usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47. Nag-ilusarang katolikong istasyon sa tibuok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon. Sire, uban ilang aktor ni Noemi Troya Abarrientos and Ryan Mark Morinaga. Sire, tulumanon nga matulun-ano, pagkalingaw o labaw sa tanan, makahatag o higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matang isyo nga atong tukiyon. Kini ang Sire. Luzon, Visayas, Mindanao, tibuok kalibutan, gikan din sa Harang Dakbayan sa Cebu. Maayong gabi ka na itong tanan. Ako si Ryan Mark, o ba na ako si Attorney Noemi Troya. Attorney, good evening. Hello, may gabi isa tanan. O kumusta na ito mga adlaw everyone all over the world. Kaya nagsigig dag-om diri sa Cebu or tibuok, sa Pilipinas. Tibuok Pilipinas, yes. And the whole week, no? One. Purbida, good aning Christine. Naglibog si Christine. Kaya katotod mo dag-om, inagkatotod mo init na sad, and then mo dag-om na sad, mo wala sad. Pero, kuan siya, oy kanang fixed siya sa iyahang kuan, pagpanghadlok diri sa location. Pilipinas, no? Sa iyahang location, unya mo balik. Oh. Naa pa siya i-threat na mo balik pa siya after siya nakagawa sa tuang nasod. Oh, grabe. Grabe, gano'n? Grabe. No? Oh. Ang kadaot ngayong nahimo dito sa Bicol, grabe ka, ayo, oy, nagbaha for how many days? And to think, wala siya mo landfall sa Bicol, no? Dagdala lang yun siya o ka ng daghan kaayo nga tubig, unya. Baha, grabe ang baha dito sa Bicol. Yan eh, balik ko sa ni mga pangutan. Asa ko ng flood control system nga giingon ni President Marcos pagsonan niya itong June. June ang flood control July, no? System, ang calamity funds nga niabot like 205 billion pesos. Ami, asa man yung mga kwartaha karong mga panahon na gikinahanglan ni, uy, asa man yung paingon. O, nakakaloka niya. Napatunag, viral ka tong video ni Kuan, in fairness, ani. In fairness, himo katawanan sa mga netizens, katong viral video ba na murag nag-conference na ang mga agencies kay unsa dapat ang respond to the calamity and be calling and aram ko si BBM ng alsa, o, anong gagawin natin dyan? Yeah. Misinterpret sa mga kuan. Ako normal naman sa gumangutan. Mara pag you're the boss and then you're getting inputs from your mga kuan, leaders and all that. Pero ang netizen, ang ilang basa, naglibog just bibi. O siya kaya baon siyang buhaton. It was the context siguro sa tanan. And I don't know kung tinuod tong kanang gitapad nila nga photo po ni former President Duterte, no, nga ni murag ning saway ba? Nga niingon nga dapat nakaibalo na ka nagplano na mudaan days before dili anang on the day itself di apaka mangutan nag unsa atong buhaton. Oh, muraog kanang the lack of planning and the lack of kanang knowledge no unsay angay buhaton sa kana nga panahon. In a sense, kung tinuod to ang gipang spread og viral nga mga memes no kabahin atong pagkahibulong ni President Marcos kung unsay buhaton unya katong kang President Duterte nga ningon na murag nga naway, in a sense, mudapig po kung President Duterte, no, bitaw, pwede siya ma-foresee na daan, although, ang Bicol in fairness, ang Bicol, it was explained by PAGASA, was something new ko, no, tungod kay dili man yun to in atuwa, first time to nila naka-experience, og ingon ato ka grabe nga baha, and it was explained by PAGASA unsay nahitabo nganong na push og ingon ato ang na-concentrate ang clouds ug ang tubig didto sa Bicol at that time, so naay scientific explanation ngano to siya. First time lang gito nila nakasuway nga naingon ato, no, so they were not prepared for it. Pero sa para pod nako sa karong panahon na, no, you should be prepared for anything and everything tungod sa climate change. Unya, while kana nga video nag-viral na nga murag naglibog si BBM, unsa yung buhaton nga response to the calamity in Bicol or ang pagkusokoso ni Christine sa Pilipinas,
si former Vice President Lenny Robredo was there. She was very in busy. In the heart of it. Oh, she was there and pagsugod pa lang no on the day first day before I think it was a Monday no nga kita na ta sa daghan kaayong photo sa baha dito sa Bicol wala pa gitong mulanfall si Christine kita na ta mga panawagan ni VP Lenny former VP kawayon ka na ay na mo pangaway good peace na good former karon VP no? But she was VP no? Pwede pa the same lagod na mo ingon na po tayo President Duterte sa former na po siya no. Anyway, she was already calling for kanang mga pump boats no, nangayo na siya o kinsay pwede makapadala because it was really needed kay ning saka na gyud og maayo ang tubig particularly sa Naga City no, kita tag picture sa mall na submerged in flood water. And siguro in her own way ba initiative as a private citizen, and let us not forget nga private citizen na ron si VP Lenny, nakahimo gyapon siya ingon ana and naka-raise sila og funds to help Bicol no isa-isa ka site ning abot og 9 million during the 3-4 days nga panawagan nga mag-donate for Bicol. So it's actually a very good initiative. That's through Angat Buhay sa usa ka private citizen and an NGO. Makaingon ta na intact yun kahapon kaayo ang kuan kakamping. Oo. In fairness, ha? Walay pagbayas-bayas because mo man ato nakita na si former Vice President Lenny Robredo na nawagan og panabang and then ang mga tao, private entities kay ni respond to the call. And then, muna na naghan, millions ang nakuha. Bisag kinsang, kung punsay, pwede lang itabang ilang gipada dito, course through the Angat Buhay because kay Bawso lang, ang nag-head sa Angat Buhay is the former president. So, di siya maka, we can't help but compare, makaintag, or pangutana nga, what if si Lenny ang nakadaog with that kind of response now? Precisely, no? We can only think and nanay manggawas na po nga memes nga the best president we never had. Ingon anak na po sa pagkakaroon batungod sa response. But let's focus no sa nagkalain-lain nga response sa mga government agencies karon. Kaya ninggawas na po itong isa ka meme gihapon about si Villafuerte nga nagsakay o kanang kung ano kanang sabi, floating nga boat no boat buying daw boat buying because naghatag siya money we don't know bitaw the context og kwarta man gyud siguro to iyang gidunol pero dili siya nindutan aon in that sense because panahon na mangudun sa eleksyon ang hatag kag kwarta and then and it's funny kun nila ta kuno ana it's kung butan to kwarta gyud yung kita gihatag no it's it's impractical because baka man dito there's no electricity unsa man to niyang kwarta di man to niya magamit right there kasi may bayad lang siya og utang nay mga uban nga ni comedy ang mga netizens nga so, nagpa-load ra man guna siya dili nagpa-load siya oi out let's expand our imagination but because of that picture mo na mo balik sa dito nga ma-compare sa yun nato si VP Lenny Robredo because si VP Lenny Robredo pagka Thursday gikan pas alas 7 sa butag hangtod ni na gabi na lang ni obog yun sa baha kinang hatag og mga relief goods ning there siya no, underground no and then not the general ba nga naara ka diri sa ibabaw niya sige go mo siya kay tuag gyud siya and here's a picture of Congressman Mix Villafuerte nga naa siya didto nagsakay siya mawala compared to kuan Lenny na ni obog jud didto and babay at that so we hope no nga kani VP Lenny I don't feel the kanang pamulitika baya sa iyahang bahin. No? I don't think she even needs to campaign sa Naga City sa iyang pagdagan for mayor. Pero ato na lang tang tan-aon no, para ma-emulate sa uban, masundog po sa uban ba ang klase sa dedication nga dili gani pang photo ops lang. That's how you respond to a calamity. If you are a public official, like kung si Lenny Robredo for now is a private citizen baya siya kay she's running for mayor in Naga City nga next year pa man na. So private good siya ron. Pwede mag-good siya. Dili na lang siya mo appeal ana nga. Ano pa mo? I doubt. If dili siya mo appeal. Pwede ba? Appeal good siya.
normally, knowing the history of isap kaya hapong track record. Since 2014. Pwede, she could have opted nga, ari lang siya sa comfort zone. Sa to, nanapoy laing meme nga ninggawas regarding ana, no, nga it's so sad ko, no, nga pagmata niya from the comforts of her bed and the air-conditioned room, should realize nga naay mga nangaubog sa baha dito sa Bicol, which was si criticized by netizens. Si Mayor? No, ito sa merit, it was actually an influencer, no. Katong sa una, katong dili na now bro, mga last month socialite. Di kay na among kunsad si Mayor Ninia Jose, former PBB housemate artista sa Star Magic, gibash sad siya sa mga netizens because of her post. Nagjoke-joke mo ko sa Ninia. Ano sa Ninia? Dapat inyong kung kwao Ninia Jose as kuan PR crisis manager kamarag. This is actually another crisis. Remember nga kanis Ninia Jose, mo ni siya katong nagjoke-joke sad about the microphone. Mabaho ko no katong pag-speech niya. O joke-joke sad to. And now she has another joke ang panggipangita. Adara. Mayor Ninia Jose kiambaw mo ni yang post sa mga may brown out. Pwede kayo mag-candlelight date ng asawa mo, pamilya mo, jowa mo, habang nagdi-dinner, o diba? Kidding aside, kunting pasensya po sa mga walang ilaw, we are in close coordination with Sinpelco and we'll update you po. May sagot na sila. Meanwhile, stay safe, dry, and let's pray together to shoo away this Bagyong Christine. Shoo away, whoosh, whoosh, whoosh. See, yan ang nangyayari pag ang lakas ng hangin, walang naidudulot na tama, kaya dapat tamang level ng hangin lang. Umayon sa kapriskuhan. Lesson here, huwag masyadong malakas ang hangin. Huwag umeme pag di mo carry. Stay safe and warm, my beloved. Bayambagenyos. O niya, muna siya. Ingon sila nga. Yara mo gunang gi-light lang yun ko para dilin ako na ma-stress and all that. But for me, as an individual, as a PR person, it's misplaced. It's uncalled for. Dili ka pwede mag-joke-joke. O nga, ang mga tao in town dito, nang lutaw na ang mga gamit and all. Nanay mga nga, diba? Pero ako, I would agree nga pagbasa ni mo, no, pagbasa ni mo, ang katong first few light, first sentence siguro regarding candlelit dinner, okay. Pero ang kato na nagsunod-sunod na nga, kanang iyan ang giingon, naka-gin ako nga, okay, joke. Joke lang yun ni sa iyahang bahay, no? And, yung ending, about sa to, katong wag maging hambugero, di kaayo. Iyan na lang nang i-connect. Naman sad. Iyan na lang nang i-connect siguro ang kanang moral lessons of the day nga, di maayo nga kusugra kaayo inyohang mga hangin, kanang mga hambugero, di ha? Just like kaning ato ang bagyo, karon. Actually, nakajira ko niya. Funny, no? If you don't find it funny, ako I find her funny. And katulad siguro, ang first lang siguro regarding the suggestion of a candlelit dinner ba nga. Dili siya funny. Dili siya funny. Like kung ikaw, nagkuan ka ka ng, if you're there ba, nag-ubog na kasbahan, naglutaw na ka dito niya, you will see it na, hamot. Candlelight dinner, gabon na muna-huna din. Kami diripati na namong basa. Kana di ang napita, okay. Ananing, sa kagamay akong kilay. Pero kato na pagsunod na niya, may update na po siya regarding sa contacts, no, ang coming help regarding sa kurinti, et cetera. Huwag naman tinaan agamay po siya. So, dili, i-joke-joke. Okay. For me, dili na ba i-joke-joke? Yes, because we are dealing with life and kuan dito ditong bagyo in town, ng lupa din mo mga atop and all that, and then you'll say, candlelight dinner, mura man siya ma-affected siya sa kanang kuan. Di parehas na yun na sa katong usaka joke regarding sa katong nakamata siya, malambot, ang malambot na kama at ang air conditioned room while naubog katong na sa bahay. Katong iya pag-aligo yung mga anak at tanan, ano, experience et cetera. Actually, kaniba, seemingly kuan, seemingly kanang insensitive ng mga jokes during times of crisis o ang calamity. I get it nga kanang naningkamot lang to lighten the situation. Yes, stress again, pero murag basin na sobraan lang gyud para nimo na sobraan na tong nag candlelit dinner ako kay slight lang, okay lang pag towards the end ya yung relate sa laing butang siguro pa kuan. Dili na kayo ko triggered sa kadtong post kay karong panahon no sometimes also kanang ato lang po sigurong i-minimize ato ang pagka-triggered sa daghan kayong mga butang, daghan kayo baka pa-stress. And we are in this situation, pananglitan. 2 days suspended ang ato ang klase diri sa
Cebu ay lipay kaayo ang mga estudyante atong panahona, no? Kita po as parents, muna na po ba yata nga kanang susunsa kay may tabuan ng bagyo kay unpredictable yun ang ato ang kanang climate karon, ang panahon karon kay bisag inani ang ato ang skies, no? Dagom-dagom. Nabe po yung mga lugar nga bisag way uwan mo, mubaha sa ilaha. So it's the uncertainty of the situation nga we are faced with. Bamo na mo balik ta, asa naman tong budget para sa baha? Asa naman tong war on baha? Nasa stress ang mga parents ana kay ang LGU usahay dugay kay mo announce nga suspended ang klase unya ang bata isto ana sa eskwelahan. It turned out nga na suspended ang klase kan mo rin ana ba unya. Naka sa imong trabaho unsa ni mo kuha sa imong anak. So nasa mga uban yun, yun nga kamo as ginikanan kamo na lang gyud mo decision nga kung feeling ninyo motherly instinct nga murag dili safe akong anak ani dili na lang gyud mo pa eskwelahon pabsin na lang gyud mo siya ganahan man kung perfect kung attendance akong anak so, no muna siya ganahan man ta nga kanang comply siya sa tanang rules kay usahay medyo stricto pud ang atong eskwelahan niya markahan og absent ato ang anak di ba unya ganahan ta perfect og attendance. Kanang discretion nato is kanang lisod po na siya i-exercise usahay, no? Kanang siguro kinahanglan lang yung sitag mas decisive nga kanang mga administrators nga naka-inform dayon unsay angay buhato, no? And let us decide based on unsay igihatag nila nga regulations. Okay, dapat inikagabi pa lang naka-decide na ka. Pero mao lang yung executive wala nila class ugma. Mubalik ta sa kanang unpredictability, no? I know nga kaning atong mga local chief executives, no, ato ang mga mayor kay gamonitor pud na sila, no, di lang gid pud sila siguro ganahan nga kanang muhimo og desisyon niya after all. Wala di ayto, di dayto mahitabo, no, not that temporary na mahitabo. Okay na mo po yung ana nga may kitabo cancel og mga klase, oy nya nindot day kayo ang panahon. Pero dili man jud na perfect kay pagbana-abana ra magyo na sa lakat sa panahon by pag-as. mao na karon. Usay ganahan sa mga ginikanan, no? Better kay ako I would understand si Mayor Samsam. Actually malingaw ko aning kanang post ni Mayor Samsam, no, nya. Action agad o kanang una niya ingon nga, oy, dili ko mo declare og no classes tomorrow kay kaybaw ko ganahan mo klase mga bata. Pero after 2 hours, baya, ningon po siya nga, better safe than sorry, so we'll cancel tomorrow. So, ay, kana ba, the mentality is, and makakita ta sa kanang constantly pag-monitor sa panahon, anya, dili kayo na nakapaspas. Kana lang kita as parents also, we need to fix our schedules, man po, and I understand perfectly sa mga sentiments sa uban, ganahan o kanang immediate nga action kinapod bitay uban LGUs and eskwelahan nga lugay pod bitaw kayo niya. Naana sa eskwelahan ni mga anak ba? And you have to decide nga kuhao na ni mo. Niya na po ba kay trabaho? Dili canceled ang trabaho kung canceled ang klase. Yes. Effort, mag-effort ba yan? Yugaan na. Nag-effort na kanya. Mahugra this wa. Kawan today dapat klase. Niya, unsa magiganahan na to? Mga ginikanan. Mauna din ha. Ang ilang ganahan nga advance, yun mo na mo. Decide na yun dapat ang LGU. Inigagabi pa lang. Based sa unsa yung latest na weather forecast, nagtanong, inigaugma mo, ano ba yun? Inigaugma kay Maone, mag-init diring dapita, mag-grabe kayong uwan diring dapita. Ako okay na ko sa side nga, better safe than sorry siguro. So, as a parent, siguro, kanang I would appreciate kung earlier ang decision yes. Para ma-fix na po na to atong mga kinabuhi daan. And, yeah, better safe than sorry para sa tanan. And kung ninindot ang panahon, oh well and good, no? Wala niabot ang ato ang gi-anticipate nga katalagman or kanang bati nga panahon. Pero what if, no, nga wala gi-cancel unya, ningkalit ka bati ang panahon, ningkalit o kanang ka-unsafe para sa ato ang mga anak. So, I would go for the better safe than sorry. Inigabot mo dito kay kanang wala siya kay cancel kay kini ka buntag kay linaw pa kayo niya eventually ni ka mga alas 9 alas 10 buntag kay ni buntag siya kalit ni uno siya kalit and all matanggong na ng mga bata dito mauna siya nga siguro on the side of the parents I would understand ganahan tag masayo para dili ta mahinayak kana yung mahinayak nga tuan na ang mga bata sa eskwelahan unya mid morning or mid noon wala na kanang tuan na ka sa imuhang mga usual nga activity.
Nga dili na nimo ma-cancel kaw maningon eskwelahan, kuhaan na ninyo ha mga anak diri. Wala na. Taas na kay tubig. Oh, taas na kay dili na nimo ma-cancel. Yes. Oh. So, yeah, I would appreciate siguro for an earlier nga kuan. Earlier nga kanang decision coming from the school administrators who I know would depend their decisions also sa local chief executives. Oo, so mo na siya o niya magmatnunta kay nay kuan ka ng depression gahapon local. Anay coming pa himong bagyo. Yes, and we expect that in the coming low days pa o low depression pressure. Low pressure area nga most likely mahimo di siyang bagyo inigsod niya sa Pilipinas. Yes, oo, and we pray no for better weather. And siguro ang atong i-pray nga kanang mawala siya, dili lang mawagi sa tua or kanang mulihis, bakit kumulihis, mo ito magyapon sa laing lugar. Ang ato ang i-pray nga mahilis, matunaw ning ato ang, madara siguro ning kanang prayers ang ato ang pag hope nga dili gyud moabot sa atoa ang bagyo. Yes, because in fairness sa Lord's Shrine, sa Ponta Princesa where I am serving as commentator kay since Thursday ang mga misa kay dedicated yun for safety sa mga taga Bicol ang mga petition dito sa mga misa. Oo, and despite ang Bicol is actually kuan din sila best practice when it comes to disaster preparedness. Di ko sure in ang entire region, but it's a place nga pwede nimo makuan ma tanawan for best practices, and yet naka-encounter gyapon sila, and everyone targets a zero death during sa panahon sa Osaka disaster or calamity, and yet murag naa man gyud nakalas no na nga missing ditong lapita, and kana we always pray nga dili na unta kanunay lang unta tang andam, and this is where siguro ang eta maguno na sa itong mga kanang gipangbutar ba ha? Sa mga panahon nga pwede siguro ma-minimize ato ang death, no, we always look to the competence ato ang mga elected officials. Dili lang kay sikat and all that, so sayawan rata din ha. Tunulan sa tagpila 20. Oh, nauna daw ko no wonder ako no nang ayuda. Kaya ni pinagdaanan niya ko ang tapad. Pero ako ni Lancer. Ow! Mapadayon ta after this break. Hey! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. Lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Hey! Okay, ning balik na mi. Daghan gyapon kayo og hisgotanan karong semanahon na, no, pero primarily ang bagyo gitug ang ato ang response unya ang karon kay magsugod naman di ay pod ang hearing, no, sa Senado karong Lunes. Version na pod ni nilang Bato, Senator Bato og ni Senator Bongo. I think I'll find it weird nga sila ang nanawagan, and then sila ang manubag dito as resource person in the same body who is kanang making an inquiry regarding the drugs war. And kaning declaration ni Senator Bato nga wala daw siya regrets sa iyahang gihimo panahon sa siya pa ang chief PNP o sa katong atong label as bloody war against drugs. Ingon siya, kung kinanglang ko nung balikon to niya buhat, he will do it all over again. So wala gyud remorse. I CC na this. Ay da, pang election na iya ha. Diba he's running, man? He's running? No. Wala pa. Oh yeah, bitaw, no? I think he's running man siguro now.
No. Atong i-check. Anyway, murag wala na may mag-monitor ni Senator Bato, but anyway, mao ni ato ang kuano tan-awon unsay mahimong dagan kay mo ba ato atong ipangutana sa miaging semana no kabahin sa ka-weird aning sila ang nanawagan og imbestigasyon sa kanang sitwasyon nga sila dapat ang manubag tungod kay ang lower house, ang House of Representatives, nang gawas na ilahang pangalan sa investigasyon didto. And kaning naa sa Senado, of course, di man yun na siguro nila ipatawag ang duha ka senador for courtesy reasons, no? Ang practice of courtesy, kay parehas man sila nga mga legislators o niya karon. Himuon na ni sa Senado, let's kanang watch out kung unsay mahimong resulta sa kaning investigasyon. Kinsa ang mahimong person. Yes, no? Ato ning tanawon kay it will be headed by Senator Pimentel ang kaninga investigation. And Senator Pimentel is a party mate of President PDP. Duterte. Oh, he's also PDP. So, I also doubt no da kana independence when we say neutrality or sa toy giingon ni Senator Bato nga checks and balances daw kuno ni. That leaves to be seen siguro tungod sa kanang nature sa inquiry ug ang ilang participation sa kaning sitwasyon, sa kaning investigation. So let's see, let's find out unsay mahitabo ani karong Lunes regarding sa kaning gihimo nga Senate inquiry. Okay. Onya. Yeah. Karon sa tong mga issues, di ang local front tato karon no. Oh, katong si ato ang mayor, beloved mayor Raymond Garcia, kay siya naman yun ang gi atong gitawag na mayor, dili naman siya OIC no, nagumpa naman gud siya as mayor. And kuyog sa iyang pagpanumpa o pag-assume sa posisyon, ning deklara gid siya nga wala na Singapore like Cebu nga slogan nga pagahimuon diri nato. So we were asking that kay daghan ba ya og nakasaway sa maong slogan, and we'd like to see kung saka no ka nang gitaw kung tangtango na nimo na bawga sayo-sayo for a Singapore like na Cebu. Kau sila ka ba tong hinumunod siya ko pag sinulog Idol Grand Finals atong January si Mayor Raymond Garcia rabat siya tog si former mayor no may tog former kay na may mayor kiling ko. Former Mayor Michael Rama rabat siya tog nagsayo sayo dito sa Fuente ng Singapore like city. Singapore. Anyway, for me, di man siya ko oyun lagi anad. Sige naman siya ko balik-balik. Di man siya ko oyun na ng mga ina nga. Little Amsterdam, Little Baguio. Sumura rin nga po na Singapore-like. Sumura rin po yung tanag Little Baguio o Little Singapore ang Cebu City. Ang ako aman yung stana nga. Dili ko kay dapat imo dyan ang ibaligya ang unsay kayuhan, unsay merit anang imong lugar. So, mauna. Kaya yung Singapore-like city, Ngano dili na lang gita mo envision og atong kaugalingon and make our own slogan containing our vision for Cebu City. Ug mao pud akong ipaabot actually from Mayor Garcia kung unsa pud ang atong mahimong slogan without kanang attaching ourselves to certain cities and certain areas kay bawta nga out of reach unya na magani tay ning react diri sa CCTN pagpangutana nato no regarding sa pag-uyon ingon ni si Chel Teves nga uyon daw siya kay kalayo ra kuno Cebu, Gamon ug Singapore. It's not that we are being hopeless no, kanang dili lang gyud siya realistic. And sa pagkakaron siguro we need something very concrete and very kanang tangible. And siguro tanaw nato ron sa kanang kang Mayor Garcia kay ning gamay pud baya ang budget sa Cebu. Cebu City no ang gi-approve nga budget for Cebu City for 2025 no gikan sa 100 million which ko kay bapil budget ani no ning gamay no nahimo na 17 dili million no gamay ra pug kaayo na so kanang kuan kanang layo kaayo no far cry from the katong proposal sa miaging tuig ang daghang pug nangutan ng anong inato kadako. So ningon si Mayor Garcia nga kani mas realistic ni nga budget sa karon. So tanaw na to no unsa ka practical ang ato ang syudad sa pagkakaron, and I'd like to see unsa bag-o pud niya nga vision for Cebu City. Yeah. O yun tana. Dili yun tana mo Singapore like. O yun, gimo jud ang ato ang yung identity. After all, we are the cradle of Christianity. Oh, na diri Magellan's Cross. So kuan ka ng selling factor niya ba mo itong daghang mga readers sa Cebu City?
one factor sa nasiya nga we are here na diri Magellan's Cross unya nakakuha og TRO na grant ang TRO gipangayo ni Rama and ni Mayor Cortez. Yes. So tuloy ang laban ko no sa election. Okay, mao man to ato ang ibawan nga kanang giingon sa COMELEC nga kung dili sila makakuha og TRO by November, matangtang yun ang ilang pangalan. So ang Supreme Court sa atong naibawaan, dugay man ni mahuman ang mga himuanal decision nga kanang appeal, pero situations like this, o sakto to ilang kanang pag-address diretso kay mahimo man siyang moot an academic kung mo kuan kanang later pa wala na ang pangalan niya, diha pa sila mo decide. So mao ni ato ang mga updates para karong si manahona, but then ang alegre sa ato ang pangutana karon, ang atong ipangutana tungod magud kay amo gyud ning paborito baya si VP Sara. Kay sige man po tiyag himo gud og mga statements nga very very controversial, kana maka-react gyud ka, makauna-una pud ka ba. In a sense, I admire her campaign team, pero murag tanawonon gud pud nato unsa ning sulod og content sa iyang istorya. Kay diingon baya siya nga itambog kuno niyas during the kanang iyahang lalis with the Marcoses, no, one over conversations ni Senator Amy, iya ko nung giingnan nga sana ipahukay ko nun niya, ipakuha ko nun niya balik ang lawas ni President Marcos, former President Marcos, gikan sa libingan ng mga bayan niya, itambog niya dito sa West Philippines. Si nga, grabe kaayo ang reaction sa mga tao, aning iyahang ipanghimo nga statement dito sa iyahang press conference. So nga, itong pangutana karon, mutuo ba mo nga tinun-on ni VP Sara Duterte ang iyahang giingon nga iyang ipahabwa sa lubnganan ni si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. og putlan og liog si President Bongbong Marcos kundi siya hunungan og samok-samok sa administrasyon. O, kaning iyahang ipahabwa na pag yun isumpay nga iyang ilabay nga to sa West Philippines. So tinuuron baka ni VP Sara nga naman kung mutuo mog o nga naman po kung mutuo mog di. Nga ako anak ay dili kung mutuo uy kung ano kung na uy pang sound bites. Yes. Para ganahan ta mag, para ma-viral siya and all because luckily di masagyo na niya basa-basa ma himo, di ba? She will do that. Ang ato ang manggod karon kay DOJ is reacting o ngayon, naguna-una, nagdaghang kayong kaso nga ilang i-file against VP Sara. For me, exercise in futility. Sa kahirapod ni sila sa kung meltdown to ang naitabo ni VP Sara kay maubaya ang kanang critics, no, mo-igingon sa mga critics, nag-meltdown man na siya, pataka na mala na siya. Istorya, and yet, gisakyan sa Department of Justice, no, atong Secretary Rimulya, nga nag-consider na kuno sila sa unsay posible nga ipang-file nga kaso. And, yeah, ako, para na ako, no, dili katuhuan, o dili angay hunahunaon, o dili gani angay kada i-consider sa DOJ, no, let her be, no, she's hurt, she's threatened probably and she's just expressing her opinion, no, kana sa pangitabo karon nga clearly wala gigukod man jud siya, no, siya ug ang iyahang amahan karon are not in good terms with the president. Ningon na siya nga dili sila magkaibigan sa tuang presidente, no, they just met by chance para hon sa election karon. Apparently naay moves nga gukdon jud sila somehow, so she's reacting. Di ko mutuupot nga iyahan ang buhaton. Okay, bitaw. Pero ang atong mga viewers kay grabe ka trigger. Ako ba nila kay dili man sila convinced yun, pero na actually makatawa ko maghuna-huna ni because they were supposedly unity team and then kay nagkaaway na mag good sila and friend naman ni Mayor ni VP Sara si President BBM. So makatawa ko maghuna-huna sa ilang mga fans, ilang mga voters sa una kung
Unsa nila pag reconcile ilang mga emotions and ilang mga thoughts back. Murag nag-unay na magod sila rog away. Maurag yun na, no? So, no permanent friends. So, unsa may reaction no permanent yun? Enemies also sa politics. Na, si Herbie de la Torre, murag taas-taas laban ni siyag. Giingono si Ding, si Digong, misulti nga di siya mudagan pagka-presidente, pero ni Dagan, ingon siya, give me 3 to 6 months and I'll get rid of drugs and I will resign. Nauman na lang yung term, murag hapon ang drugs, so wag yun siya ma-resign. Si Sarah sa Disuti, di siya mudagan pagka-VP, pero ni Dagan. Anyway, mailahan na sa ilang pamilya nga di honest sa ilang ipanulti. O daghan ra gihapon nga mutuo nila, di nato mabaso lang mga nituo nila kay basig makarelate sila pero pareho sila o batasan o values sa ilang ginabuhi. Kung ligdong nagpaminsar, di yung kaangay mutuo ni Sarah. Otherwise, mutuo yung kaniya. Okay. Naa si Belinda nga to ang Suki. Suki diri. Kung iyang tinudon, iyang ipanuti, makaingon yung tag, dili na dyan na insaktog pangutok. Kaya kung ingon-ana iyang batasan, di siya angay mag VP, di siya angay sa gobyerno, ilabi na VP siya, murag di na tama, magpaila lang siya sa iyang pagkaliwat sa amahan. Murag kaling si Belinda, no, kuhan yun ni siya, ganaan siya ni President Marcos. Mm. Kani si Mary Ong, maayon o mudagan sila, or dili, di ay kang gibuhat sa mga Marcos Romualdez Arunhut doon, ang kwarta sa ato ang nasod. I'll skip na lang ha. Okay, I'll skip na lang kay Moraog. Di kayo ka-figure out. Tanawa ko noray kung ma-figure out nino iyahang comment. Kani si Laoshi Wendy, di ang ay nabatasan isip usa ka VP. Mura taon siya ingong pamatasan ugway grado nga ning react si Herbie de la Torre. Expected naman kay iyang amahan wa man say pamatasan. Ug syempre, ang muidulo nila katos ang mga pareho nila murag nagyo ni mga kuan mga side napatay lang hindi ano mo to si Belinda murag ni wa ma kontento sa iyang giingon mo to magdili kung iyang buhaton magpasabot lang nga dili healthy iyang panguto. So morning mga comment na to no para murag wa man siguro mo tuog yun. Wa gyud mo tuog seriously and actually I'm surprised sa DOJ nga gireakan pa gyud ni nila ni mga gipang istorya ni VP Sarah which apparently exaggerated man siya and hyperbole. Yes, it's ato understandable no sa iyang state of mind siguro karon. Nga ningon ba siya nga mo-take siya psychological exam kung magpa-drug test po ng mga congressman. Aligri ka ayaw na sila mag-istorya, no? Mura silang dili mga highest officials of the land ba mag-istorya. Kanyana ba yun si DOJ Secretary siya, desecration of the office of the president or image of the president? Dili desecration of the body of the former president kay she will not do that. Pero yeah, ang common sentiment sa gipanulti ni VP Sarah during her press conference is that unbecoming sa iyahang office, ang iyahang mga declaration, no, walay kanang stateswomanship sa iyahang bahin. And yeah, I can pretty much see sa iyahang image sa iyahang papa when her father also said na muadto siya sa West Philippine Sea, musakay siya o kanang mag-jet ski siya, no, just to fight the Chinese. And after all, nakikonsabo na po dahil siya and, sa mga insik and allowing a lot of pogos here kaysa iyahamang panahon ni President Digong ang pag-proliferate sa daghan kayo ng mga pogos na karon ipang investigate kay kung ano yung instruments o kanang vehicles for human trafficking, scamming, no? Kay mga scamming hubs man dahil ni mga lugar. Love schemes. Yes. O nga na po yun ay daghag mailad basta gugma na hisgutan. O kaya ang mga kuwanan ng mga foreigner, baya na. Ay, ang mga nang biktima. Padaan ang picture kay mga foreigner, baya na. Ang ato ang nahibawaan ng mga biktima, kaning mga medyo gores nga nangita o gugma, no? Nga babae nga nangita gugma o niya i-engage. Na-news na, no? Morang mga 2-3 years ago nga nabiktima diba na scam sila and these are the kinds of kanang lugar hubs nga dito gihimo ning mga pagpangilad ba and it proliferated
sa panahon ni President Duterte. So there's a lot to answer for siguro sa bahin ni President Duterte ba unsay nahitabo sa iyang panahon. Kay we were made to believe nga sa iyang panahon we were fighting vigorously and bloodily against drugs unya daghan po dai criminality nga nangahitabo atong panahon na. Si kuan ba interestingly and curiously si President Marcos kay what's your reaction? Wag yun siya reaction sa tanan. Putlan ako siya gliog. And maybe it's effective for him sa iyahang paminaw. Wala lang yun siya. Basing maupo'y atong ganahan. Wala lang. No? So maupo siguro din naitabo sa to ang nasod. Wala lang. No? But si Sandro Marcos, the son, reacted. Ni-react siya. Ugun sa igiingon. With a statement. Mm. Na sad ko na all that. And murag, he's going to the kwa na should seek medical help. Kasi ka ng battered shower. Oh, pero mura silang showbiz. Nung akong kuan ba, we need more and we should expect more. Gikan sa to ang mga public officials. No, we don't need this kind of drama coming from them. No, mura tayong nagtanaw soap opera. And then, wala tayong public service. Tanawa, magbaha, magbagyo. Wala tayong kuan, wala tayong tarong nga kanang servisyo makuha. No? Magsigitag pangitaasan na itong budget sa gobyerno niya, lingaw-lingawon rata gingon ani nga klase nga istorya ba, and it speaks a lot kung unsa tang klase san siguro nga electorate no muni in taon-taon karong panahon sa eleksyon sa sunod tuig. Let's choose wisely. I know mo ingon ang uban wa matay kapilian attorney, so kani ari na lang ni sa mga muhatag na mug ayudag usa ka adlaw kay at least namin na dawat kay sa ani pare-parehas naman sila but ay naman sin siguro yung mapili no naa gyud siguro yung alternative sa ato ang lugar, so piliin ang mga non-traditional o kanang dili mga kanang usual nga mga candidates niya, makita nimo nga naagyo kasing-kasing sa pagserbisyo. Yung Sandro, going ballistic was perhaps the self-therapy she prescribed for herself, but she crossed the line, leaving the civic and civil space in which disagreements can be rationally argued. And yun ko na siya siyang papangay na nag-react. Younger Marcos said, he held my tongue out of respect for the vice president and that his father advised me to withhold my disappointment. Okay. The rule ni President Bongbong Murag, di man gyud siguro gyud siya mo react to anything, no? Kanang kung siya ni react sa mga debate before, wa siya mo react sa debate, and yeah, kung naay mga katalagman og sitwasyon, di pud siya mo react, unya mangutan na dayon siya. Siya tong buhaton. Kailang let's actually ang gisaway karon nga response niya sa bagyo kay ningon manggood siya nga let's just wait it out, no? As if tanawon lang sana nato kan sana mo pa. O nya nang lutaw naman. Oh, and it's from a president though, you don't actually madismaya gyud ka sa iyang istorya kay you need action. Kita kita gitang na action. Oh. Kanang mag-una gyud ka ba advance gyud mo thinking. Hala, ingon pag-asa na nagpadung diring low pressure area. Makahimo siyang bagyo ining sud niya sa Pilipinas. Dapat din ha pala nga level. Wala pa siya kasud na kay plano daan ang muna itong buhaton. Plan A, kung ano siya mo igo, this is what we'll do. Oh, murag clueless magod kanuna yung ato ang presidente. Mauning naghagsaway. Pero, just the same, no. Lagan ang yapo ganahan niya. Pero, ambot lang, that's very interesting. Actually, kaning midterm elections would be very interesting because magsabong yun silang. Kay si Sara is gunning for presidency for karong sure 2028. So yes, dapat maninood jud siya sa midterm elections. Kay kung dili makalingkod ang iyang mga allies, tadugunan siya ni ka 2028. Wala na, no? She missed her chance. Kung ga plano ni siya nga magpresidente, she missed her chance pag 2022. When I think she could have won. Actually, also, because admittedly, niana biya silang kuan. Niana biya si Amy to her na dapat na ikaw may vice president kay mapildi ming Lenny. Oh, so kung siya pa ning dagan pagka presidente plus suportaan siya ni Marcos nga probably mag VP. She could have won. Pero ringo lang siya wa siya mga ambition, which actually I don't believe, no. Basing nahadlok lang yun siya ni kanang VP Lenny at that time nga mapildi pud siya. Or nahadlok sad siya because murag ang mga tao pero humot man gyud sila. Sayop gyud iya, lapse in judgment gitu ya. Ah, wala na, so, nawala na ang chance. Now it's going to be tungason for her because
ang president si Marcos man unya nangguba man sila, so mag-away ilang mga local candidates sa election. Like in Cebu City, there is a chika na si, of course, si Mayor Mike Rama, PDP magyud siya, loyal magyud siya, so VP Sara would support her, would endorse her siguro. And then sa dire sa other side, ilang mga kontra, it's nalisunan pa because ang camp ni Yogi Ruiz would say nga siya ang gipili ni Marcos. And then there is also a chika na si Raymond is the bet of the first lady. Ah, so Alegrita, so ayaw ni sila tanaw. It's very interesting here in Cebu City. And most of the mga scenario dito, because wala na may unit team. So mag-away good sila, maayo si Marcos and si Duterte, kung kinsay makagunit nila sa mga local kuan. This is in preparation for the 2028 election. O yan, igawas na po na mo ang pagka-political analyst during the PITA. And ako nang dungagan because political analyst man sa taosay, batikon sa junta. Expect na inikahawa aning bagyo mas daghang mga kandidato sa 2025 elections nga mungadto ni VP former VP Lenny Robredo. Kay VP Lenny Robredo is very nindot yung kayo publicity nga. Because it's a sincere effort and then diba? Viral siya and all because of her there. So, humot kay siya giyot sa publiko because of what she's doing now in Bicol. So, kaning mga manggagamit ng mga kanwato sila na matapon-tapon sa nisa dito. Musikit-sikit sa nisa dito. Pero so far, duha pa man ang iyahang i-endorse no, si Senator, former Senator Bam Aquino and Kiko. Yes. Iyahang running mate panahon sa 2022 and, elections. Wala pa niya gikuan pero murag good relations sa kun sa lang Tolfo. Okay. Katong pagka-DSWD ni Tolfo because of the mga efforts nila. They were tapping each other sa kanang panahon sa ingon ani nga mga panahon. Pero wala pa yun niya officially endorse. But na yung mga chika na nindot sa sila working relationship daw ni Tolfo. Oh, pero doon na katulfo sa Senado, no? Di na taganahan anang balik-balik ang apelido sa Senado eh, duha. Parehagod sa duha ka Cayetano. Kahuman na mag-abot ang mga Villar, let's get rid of those people nga kanang seemingly dili maka-resist ba sa tawag ng kuan kagahaman. Kanang siguro panahon na gud no nga mas discerning siguro ta sa ato ang eleksyon no and naot nga dili po ta magpada sa kaning kasikatan kay naa gyud tay tendency nga mo butar sa sikat kay feeling nato kaila ta when in fact wala man po dai track record. Okay. Okay. Unya kay gubot man kay sila. Let's talk about love. Oh, and cheating. Actually dito po gikan po ko sa kanang usa ka consultation sa Philippine Commission on Women on the Priority Legislative Agenda no niya. Usa sa among gisgutan yon ang kaning pag amend sa ato ang revised penal code provision sa adultery and concubinage kaning kaliwaan ba kaning kuan. Like bag meaning ang kaliwaan sa Tagalog no. Pero kaning mga liwa ba nga kanang itaglain o niya lahi ba ya og penalty og lahi pud og elements ang kung ang makasala ang babay o makasala ang lalaki. Kay kung makasala ang babay mas taas og penalty, kung makasala ang lalaki kinahanglan mo comply atong three circumstances, any of the three circumstances, sex under scandalous circumstance, kanang imo yung gibay ano you know, kanang gikuhabit gyud nimo indi conjugal home ang imong usa ka partner diba. Kanang mas lisod, mas tangason i-prove nimo ang lalaki nga nangabit kaysa babae nga nangabit. Luoy. Ang babae inikabuntis ana mo na siya, no? Klaro na kayo. So may discrepancy and we are working towards the elimination of that kay of that kanang kind of difference sa penalty of treatment sa babae ug sa lalaki nga mga liwa in relation sa to ang topic karong adlaw. Pasayloon ba nimo siya? Human siya ni cheat nimo kauban ang imong best friend? What? Best friend? Ay. Bisan pag dili best friend. Cheating in general. Dili na nimo dawaton. Dili na uy. Ano man? Kay once a cheater is always a cheater. Oh, kung ano, kanang give second chance man daw. I don't believe in second chances oh my God. When it comes to love. Jaded ka ni ako. Either you love me or not. Oh my God. The moment ka ni cheat ka, that's bound to repeat. A proof na.
there's no love there. Nganong naka-ako mang kapag budhi na to really love lang. Me. Nisuway lang. O baya ni kasagaran isulti nung dili nila gimi na ilang gibuhat or kanang natimpa lang or kanang usahay himuon pang rason nung ilad na magugpagbatasan ni batin ang gulimuhang naong wala kay time na ko. Wala kay time na ko. Mga bana mo. Wala kay time na ko. Pero nga nung atong pangutan o best friend, Jud. Ang best friend, Jud. Naganday kayo gingon na ang Dread. Ang best friend, Jud, ang atong storyaan na nga hibawaan, dili personal, ako kung hibawaan yun, alam mo, my best friends, pero kanang mabasahan lang good nato sa mga kuan good sa mga kanang Facebook, etc. Nga, wag yung kalibutan, no, ang asawa, nga, going to bed na di, I know, and cheating on her with a best friend, no, nga, pila ang uban gani kay pila na dai ka years niya wajud kalibutan so kamaayo naman lang dai mo tago aning best friend o sa iyang partner or bana no kay kuan man gyud kanang tinuig man gyud ang pagka discover or nagpabuta-buta lang kaning pabuta-buta mao gyud ni ang kanang usa siguro ka kanang factor nga nung pasaylo ini kahuman. So, di ko mahibong kung naimo ingon nga pasayloon o kanang hatagan o second chance, labi nagtaas-taas na ilahang pagkuyog, no? And sayangan sa panahon nga nagkuan sila, kanang for all the years that they were together. And ang babae, Ray, mutuo man jud, uy, nga mausab pa ang iyahang Paris. And that's the that kind of hope nga magsigi o balik-balik sa iya. Such a way nga mo-hope siya nga kanang mausab ni and dili na ko niya pasakitan and maupo niya kind of mentality nga mabalik-balikan actually ug kalata ang uban kay mag-hope man nga with the prayers etc. Sa pag-antos nga mausab ra gyud ang tanan. Basta kay inika, basta mo cheat. Pero kung married na, lisod na siya, complicated na siya, kanang mo dapat i-consider. Pero kung uyab pa mo and all that, ay nabalik mo cheat gay ni mo, don't give another chance. Okay, that's a sign nga kung maminyo na mo, mag-cheat na rojud na siya. Again, oo. Because once a cheaters, always a cheater. So di ko tayo mausab. Ako, I also hope, I also believe nga pwede pa man siguro mausab. But, kanang work in progress, mag-guda siya kanuna, you know. Dili man pwede, imo lang expect nga di siya mausab, pero you're not working it out, no. Kaning mga muhatag og second chance, kaning mga asawa nga okay ra sila og kuan kanang pasayloon nila basta dili na lang mo balik are usually kanang hoping for that, no. And ako lang kay siguro work it out nga dili na pud siya maka opportunity nga mausab. Mao na mo ingon ang uban nga yeah, pwede na mo pasayloon balikon pero the trust will not be there kanang pagduda na ka kanunay og kanang makalitlag ka missing na pud, no. Asa ni siya? And the relationship will never be the same again. But I would understand the women nga despite this kind of hurt, mo stick on lang gid gihapon sila. So kaning uban nga kaning atong gipangutan na maingon sila nga ila gid ni pasayloon. Nay mga nanubag din ha. Yes, naagi ning tubag in town sa ato ang kanang pagpangutana, no. Balikan pa ba nimo ang imong partner nga ning cheat on you with your best friend. Na ining reply sa atoa. Ito ning tanawon kay medyo hinay ang atoa. Internet diring gapita. Okay, Jot. Na ay reaction. Dara. Love. Yes. O, kani si Corsina Primacio, forgive but forget. Forget the forgive but forget him. Once a cheater, always a cheater. Mura kasi nabot mo. Si Belinda. Pasayloon pero doon na gap, lahi na tinagdan, di na mabalik imong pagsalig. Niya, ang akong gugman niya, imbis 99%, maibanan o mahimo na lang 20%, depende sa weather bureau, panahon gyapon sa Baguio. Pero kung 20% talang imuhang love, ay mo, siguro po doon, kanang leave it na lang, ay mo, pasayloon niya, move on, go ahead, go the next point na lang siguro, dili lang siguro mo stick on. Dili na dyan nakatuhan, ang maingon nga, happy. I love you, I still love you, kanang nang cheat na, pero love gyapon ka. Hindi na tinood mo eh. Wait. Because it's the love that binds you together. With feelings. Wala diba? Wala sa akong experience nga na yung cheat, pero feeling lang yun na ako ba na kung
mag-cheat gina siya kung magbinuang gina siya nimo, why rason niya dili ni niya usbon in the future? Whether or not sa imuha ng best friend or dili, no? So masakit siguro kung best friend. Kaya pila mga the best friend component siguro ni mo, nagisaligan ni mo. May imong gihibaw, so, may imong confidant, may imong shoulder to cry on, and then eventually, maoro sa day dito nga ni Tuhik di ay. Oh, duha ka kuan ba? Duha ka relasyon ang naguba. You with your kuan, partner, or husband, and you with or wife, no? Friend. Kaya we're, wak matamo ingon, kinala husband, wife, o... Oh, and the one with your best friend. O na, kanyang best friend ni mo kayo, tugay ba ya po na, kanang mo yung kag best friend ba ya, build, it's a relationship. I think masakit kong best over friend. Time. Masakit yes. Yung best friend. Kaya, para mas una pa biya mo ana, nagka best friend kaysa pag-abot sa kinabuhi sa imong partner. Except when your best friend is your partner. Ah, yung, pareha ninyo. Oh, relate ba yun yun? Pareha no, personalan na ito. Pero mao na siya, no, ako, I could understand nga kanang ang uban, ang ilahag yun is pasayloon kay, naamang ko kay emotional investment built over time. Nga, ganahan ka nga, basi ipadiay, no, and we do believe in second chances siguro kadaghanan pero mao lagi na sa signs sa gihatagan siguro og chance pag-usap na pod no kay you are not worthy and you are not deserving of the second chance kung imo ra pud ang usbon ang imuhang sayop so it's kanang two-way gyud na siya no gipasaylo ka and make an effort parehra na siya sa mangumpisal ka. Maningkamot yung kangadili na nanimo usbon ang imong gikumpisal. Ayaw na lang ikumpisal daw kung ay na lang pangayo ipasaylo kung ang imong intention is usbon pasad nimo no. Murag parehas na sa tanan all the rest of the kanang sala nimo nga waday kay plano nga kanang usbon. So ayaw na lang daw kung nagpapangayo ipasaylo kay wala ra po'y gamit. Kaya it's the sincerity ba? Pero maningkamot mong guka rin. Pero dapat yung kang mangumpisal kay para maibanan, mapuno na mong guna siya. Ikumpisal yun nimo niya maningkamot ka nga mausap dili ka. Dili nandiyo na nimo usbon. Kaya yun ano man na, diba? When you say I'm sorry, mo na siya. You do your best to never do it again. Mao na pero kung masayop, aun sa aun taman. Human as we are, we have frailties man sa. Reflections ni Kuya Mark. Kuya Ryan Mark no sa iyaha mga relasyon. Okay. I also believe nga kanang kung nakasala, mga ipasaylo, maningkamot nga dili na mausab. Kung mausab pa man gani, maningkamot gyapon nga dili na pud mausab. Pero ang tanaw nun siguro is the effort gani nga mausab o dili na mubalik sa karaan nga binuhatan. And siguro mo nang kinahanglan ka nga naayitabang sa ubang mga tao around you, dili lang ikaw mag-inusara. No? So katong nakasuround pud, ayaw pong hatagig sitwasyon. Or kanang kahimtang mabalik niya iyahang sala, no? So, don't be an enabler. Kinarapas ay uban nga, kaya ba ko nabiyak ka nga? Minyo na nasiyang, ano ni kuan pamukhaan? Mao na siya. Nagi po'y uban nga. Kubit pamukhaan na. Oh, so, don't enable. Kaya balo na mo daan nga mauna, palayin na lang. Narapas na siya uban, good nga. That's, define it a challenge and interesting nga kung married and then makuha nila ang attention and ano. Muna, enabler ka. Kinaiyan na yun kanang kuan ka ng medyo unsay tawag ani competitive, no? Ganahan sa competition. And kung nakuha na nila, wala na po sila ganahan. Nandiyan to na. Nakaguba na ka. So, kanaka ng a little bit of a reflection para sa ato ang tanan siguro. Which, siguro, para natong tanan po, work in progress man kita, no? Kanang ilang nipus giruta mo ingon na perfect na tao and we have done so many things. Pero maningkamot kita, nga dili na mausap. Oh, basta ako as a Catholic and as a church server, pangumpisal jud mo. Oh. Kaya nabi ako naibawaan nga kanang, for how many years may kumpisal? Nay available nga mga simbahan nga pwede mapangumpisalan. And sa psychology po ba yan, no, it's catharsis. Kanang ma-release ni mo ang imuhang gidala-dala ng bugat sa imuhang kasing-kasing. Yes. Kaya naman guna siyang, muna gayon sa Bible, you cannot mix new wine with an old wine skin. Kanang, okay. Kung daan na siya, like,
imong heart, inandi sa confession ba, kung hugaw na kay mong kasing-kasing, kay daghan na kay kagsa, dapat i-unload yun mo siya. Dapat imo nang limpyuhan imong kasing-kasing. And how do you do that? It's through confession because that's reconciliation. So para malimpyuhan na siya, na'y makasod nga bagong mga butang, like blessings and all that. So there is really a need to confess. Kami sa Lourdes, nami confession dito. Schedules! 5 p.m. to 6 p.m. Monday to Saturday. Sa Punta Princesa ha, our church and shrine of Our Lady of Lourdes. Ingon Anna. Oh, actually, you can go to your churches. Umiyatan awa na, ama na schedule. Kalo sa apoy di mga opisal. And when you go to church, sa mga ganahan sa Domingo, kay Domingo man ang required ta. Unlike Ryan, nga kada adlaw ni siya mga tug sinuha. Twice a day nang lapas na ni siya nga mo ang uban siguro ni para amo ang donate. Oh, pero nagyud na schedule no ang mga simbahan for the confession and a way siguro nga ma-release ang guilt o kaning tanan. Pero mubalik siya ko nga, maningkamot gihapon nga sa pagpangumpisal, dili na mo usab sa kanang imuhang gibuhat. Kaya ano ba ni mahadlok sila mga umpisal, mawaw sila mga umpisal, nasa yung uban nga, da, pari makasama sa nabitrakos ginawa, dili na siya. Sa Catholic, dili na siya maong makonsept. Ang sakto nga concept is that isal chika go through the reconciliation. Kay that's actually a sacrament, mm-hmm. No? Kay ta mga Katoliko na amtay 7 sacraments nga to ang gisubay o gitamdan, no? Starting sa pagbunyag, no? Hangtod sa pagpangalawat, so ang kaning pag-confess is a kanang regular thing para nato. Yes, so there you go. Ano na ni Long? Basta ikaw, pasaylo, dili na gyud ka mo pasaylo. No, oy, no basta more. Sa mag-umpisal pa siya ngadto sa pare, dili na gyud ka mo pasaylo. Basta kay kung dili palagi basta dili palagi married kanang wala may kung married bago lahi ang situation i-consider yung mga anak, oh, di ba? So maglisod jud kag biya ana sa inyong sa family kung wala na, married na kay nahigtan man jud mo na, but kung dili minyo unya makasahin no second chances mo. Na. It will not kill you. Sa sinugdanan ra jud ang sakit. You can actually move on because kung nag-cheat na nimo, that's not the right person for you. The right one for you will eventually arrive effortlessly. You don't have to find it. It will just show up. Be brave and be strong. Grabe. Because true love is not forced. It's spontaneous. Ipo ka mo to, true love never dies. Ay, it will die. A natural death. Oh, di ba? Okay, wala tayong panahon. Before we go, let us say thank you sa Pal. Nesbisha po si Palma. Ni Nanay Diana Lumchuan, ni Tatay Dodong Lumchuan, ni Robert. Si Inday, si Matmat, si Mabel. Welcome, Mabel. Si Joanne, si Brian, si Nilo, si Dave, og si Ferdy. Yeah, Ferdy nga, very inspired. Thank you so much for watching. Magkita ng balik sunod sa Badupohon. Dili lang sa iyong paborito ang kasaw matang panihapon. Sire! Discover the beauty of the Philippines.